Sa unang pagbasa, si San Pablo naghisgot nga ang tanan nga makasala mahimog yung ulipon sa sala. Nya kung ang sala na mao'y atong hari, nya maulipon na taniya, ang sala musangpot gyud sa kamatayon. Mao na nga ning hatag nato si San Pablo og usa ka pahinumdom nga dili gamiton ang atong lawas aron bisag unsang bahin sa atong lawas aron gamiton sa pagpakasala. Gamiton hinuon nato ang una, isipon nato ang atong kaugalingon nga patay na. Nga ikaduha, ipagamit nato ang atong kaugalingon sa Dios alang sa katuyuan nga matarong. Musta maron imong lawas? Kinsa may nagamit ana? Ang imong kamot, ang imong mata, ang imong baba, pananglitan unsa may imong gigamitan, buhat nga matarong o buhat nga dautan? Ana, kamong mga bata, kanang inyong mga tudlo og mga mata, unsay gigamitan? Mangadji sa rosaryo, manglaba, manghugas, o sige lang tulpok anang cellphone, sige lang TikTok TikTok? Kanang imong lawas, usa ka babae, gwapa-gwapa man gyud ka, nindot man kag lawas, unsa may imong gigamitan ana aron pag-attract sa law-ay nga hunahuna mo na mag short short na ka, mag unsay tawagan ng inyo rong isulob nga mura na lang og bra dire, mura na lang mo tube, nindot ra ba sa tanawon usahay? Niya mabuang sang pare niya, unsa man na? Mao ka na ang paggamit sa lawas, sa lawas, kanang pagpakita ng inyong hapit na mga kita na na diring mga kigul, angkas-angkas anang motor nga igwad pag yun kaayo. Mao na magkatawa lang ko kay mangadji mi diha sakyanan, magdagan nga mokalit og overtake ang motor nga naay nag-angkas nga igwad kay tanan galong sleeve diri kay init. Unya ang diri aring ubos, wa gyud tabuni, hapit na lang gyud makita tanan. Sus, maputol in taon ang atong pangadji niya. Unsa man na, unsa man ang pagkagamita ana? Ang mahal nga Birhen Maria, gigamit niya ang iyang lawas sa pagluwas sa kalibutan. Mo na nga nisod niya ang Ginoo, gipasod ang Ginoo. Unya kung ato nang buhaton, maluwas pud ta. Kay matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Ang ngalan sa Ginoo mao'y atong pasudlon, dili ang atong ngalan atong i-promote. Na ang ato karong mga politician sa barangay elections og SK, kulba na ron ilang lawas kay yay daog ba ko ani, pildi ba ko ani. Ay, kabalaka ng pildig daog, di na mo'y isyo. Ang isyo, ang atong lawas ba, gigamit ba nimo sa kaayuhan sa barangay, sa imong mga katagi barangay, o imo ba kang gipahimuslan ang maong barangay aron lang madawat nimo ang gahom, ang kasikat, o kaha ba hinuon, in quotation, basig kwarta? Mao na ay atong pangandaman kay gipahinumduman ta ana nga maulipon kita basta ang atong lawas, maulipon kita sa sala basta ang lawas nato gamito na sa pag pakasala. Sa atong ebanghelyo, gihisgutan ni Hesus ang buutang sulugoon. Kinsa man kuno ning buutang sulugoon? Ang una, kanunay siyang nagsunod sa iyang agalon. Kita sulugoon sa Ginoo. Kining tanan natong gibuhat, ako pare, gisugo ko pagmisa, gisugo ko pagtudlo ninyo, gisugo ko pagpa-develop aning atong simbahan dinhis parokya og sa archdiocese mo nang sige tagbaligya dinig mga slots. Thanks be to God kay daghan sang namalit. Wala ba mo malipay kay wasad mo kapalit? Unya ang atong mga Kaigsuonan nga naas gobyerno, gisugo sa na pag-manage sa atong gobyerno nga ang mga balaod nga makapahatag sa atong katilingban og hapsay, husay, luwas ug naay hustisya ug kaangayan, ipatuman gid na siya. Na tanan balik-balik gyud ko dinig sulti anang mo parking sa karsada nya naa sa tay mga kahoy nga dagkong kahoy nga ni-expand ang karsada, nasuod na sa karsada, wa sad putla kay kuno naay balaod nga madaot ang ecology. Tinuod man sad na, pero mas dako tingali kadaot kung di putlon kay ang mga motorista masabod naman diha kay nisud naman sa karsada, unya highway pa gyud. Nya karon ni ay dinhi ato lugar nato, giparkingan pa gyud, magtalikod pa ang magparking, gibutangan pa gyud mga dekorasyon nga mga tanom, mga ornamental plants. Naku, naunsa naman eh karsada himuong extension sa atong tugkaran, di ba? No, nagigamit na nato ba ang atong lawas sa pagpahimos, dili sa pagpangalagad. Mo na diri ingon si Kristo, maabutan kay mos Ginoo kay mga matay man kitang tanan, no. Gilingi anay mong tupad ing na mamatay ra gyud ka. Hasta sad ako mamatay sad ana. Inig abot na ni anang taknaa nga mamatay ta, mao man sad na ang gitawag og pag-abot sa atong agalon sa atong kinabuhi. Matod pa diri, tagod-tagoron mo sa inyong agalon, latuson mo sa inyong agalon kay nasayod mo unsay angay buhaton nya wa ninyo buhata, tagod-tagoron og latuson. So hinaot unta ato ning matngunan nga dili ta matagod-tagod sa atong agalon. Masayod unta ta nga paninglan gid ta, duna gitawag og accounting ngadto sa atong Ginoo sa atong mga binuhatan. Sige, katapusan ninyong lingi anang imong tupad karon, ingna siya, "Gusto kang tagod-tagoron?" Ah, yung isang dili, ingna kinahanglan na kita manghatag sa atong mga bahandi ngadto sa uban, iapod-apod kuno. Matod pa diri, tugyanan siya pag-apod-apod sa mga pagkaon sa iyang agalon ngadto sa iyang isig kasulugoon. Pagkanindota, mahunong gid unta ning gubat kung dili mag-inilugay ang Russia o ang Ukraine, ang sana Hamas o ang Israel ug uban pang mga nasod. Kung di na lang kita mag-inilugay, maghinatagay lang kita, mahunong gid unta ning kamatay sa gubat. Kanus-a pa kaha? Sugda nato karon. Pamalit mo padayon og slots. Ah, di ba? Sige, manindog na ta.